ni. Ako lang ikuan kay. Ayo na. Kini lang ko ano, kini may makaayo gyud. Napay na na oh. Ni si tatay, si mga nang tay? Pablo. Pablo. Pablo Villamor. Pablo Villamor. Nangayo og tabang kinahanglan siya pangtambal o pangkusumo. Ay nasa iyahang apo kung iyang isa ka anak dinhi sa may speed highway sa Barangay Zunguan. Kumauna ila ang sitwasyon. Kung saan ako kabiyudo. Doon na ka. Ang nabilaron rin sa kuha, kinila akong kamangura, nag-eskwela polytechnic. Ngayon, lagi yung takong habag din yung kalimutan karon kay ito yung magpapaitan eh. Diabetic magunin ako, sir. Naputol akong sa katigil. Ang tikas na po. Bibigay. Ako tani pa doktor, wala may, di man mukuhan kay kinahanglan 20 mil kay di, wala di man to sa una nga. Kuha lang, kliningan lang. Check up. Ang netabo ini, di man ko kakuhan ta. Ako yung nagputol sa akong tiil. O ba? Ikaw nagputol? Ako lang iputol. Yung diri. Nalata naman ni diri, pero nalata. Yung sa mga pagputol? Ano ko tundag, binalag magtilyo. O ba? Nya, wala na infeksyon. Naulit na ayaw naman kay wala kay hasol kay pangagtambal ka akong nangod pang anak pero wala ko gani ko tambal gani kan inayo na ni sama dani Kana una. kini mi una Usan tuiga na giputol? kuan 2019 2019. February So kanang isa niya bago pa lang ni mga upat pa lang ni kabula 2021 na ni kartuiga lang. lata ng pulisya So kana siya og tanggalo ng bandage ana o sa may dagway ana. sige Imo lang ng hunaran. ayaw na ni sir Ayo na na. oo hindi wala na ni ako lang ikuan kay Ayo na. So kana wa na ginay sakit. Sakit gyapon sir, binod gyapon. Pinay naron dagon-dagon. Kisay nagputol ana? Doktor. Si Dr. Kumya, Dili ra digos. Santa Cruz nga giputo karon na siya kanang Baykar bitang hospital. So kana nganong wa man nimo gipadoktor, ikaw ra may nagputol. Ako man giduol dito sa kuan niya. Dili yung para sa una nga kliningan lang niya kanang kato siya raman tayo mo puto ang kuan. Nya, giinan man ko sa sekretary mo, kinahanglan ko ka nag 20 mil. Nabadok po ko kay basig matsal po tag COVID dito. Pero ikaw na lang. Ngul-ngul naman doon kay sakit, di nung ko kagunta, kumurmi kamatyan ako. Mas na pag mag-side lang ako putulay kay marumang pataya. So nagnana siya. Kuan, nalata na siya, nalata. Kana tanawon, kana di na pwede matanaw na. Hindi po sa minsan. Hindi, kuan kay Sige kay nakaya nimo ikaw ra nagputol-putol. kuan na ko problema na siya kay kini nga kuan wala na ko inani nga tambal kini. Kana unsa man niya tambal na. Ay ang giputol ang mga kumagko. Hindi. Yung kuan man ni Dre, Dre rapid yung kuan. Ay, gawas na rin bukog gani. Kini lang ko ano, kini may makaayo gyud. Napay na na oh. Nagnana ang diri. Kuan man siya. So wala na yung ngulngul. Ngul-ngul gyapon siya. Ngalay mga tableta ko pa, alakta na ba ko marig tetracycline. Ya, wala nimo nagipa-check up para makabalot ako kung unsay ireseta sa imo. Pag kuan wala man ko resita mga tambal. Ang iya lang gi kuan ni. Sunrox lang. Sunrox niya. Isa ka litro nga kuan, isa ka taklo lang sunrox. Mura ihunat. O yunat. Sa kalitro nga tubig niya sa kataklog ng sunrox. Mamali akong ginahunat pero may ini lata gani kay tanin na ayos.
Nagsumpay man ito na lata ni. Pero naulian na. Hindi. Pero yan, murag na lang ako ang kuhan man na siya. Mawaran natin. Basa na ko yung kuhan. So asa magkaguan? Sumo nimo, ginabuhian. Mo maggasto-gasto nimo sa tagadlaw. Ako nagtinda-tinda kog tuba di sir. Mo di mo kuhan. Dako na kay utang sa tuba ba. Karo wag ko delivery gani. Mo na mo kuhag konsumo way. Di kapalit ako mga batang katong akong halin sa tuba mo ti akong kamalit. Sa may mga gustong tabang na mahatag sa mga tao. Kung unsali ka ko na kinahanglan man jud ko ining akong pinag karon si bulan-bulan ya akong balay di lagi ba uslan bintahon tato wala pa ni na disgrasya akong tiil kay ako ro may panday kay panday man pud ko ko rin trabaho ani ano di man jud ko ultimo pagbarog di naman gani ko kakuan dapat jud ko estudyante politeknik Hindi sa may nagpa-eskwela na. akong bata niya karon nag-uol gani naghilak gani na gani kay pabayar ra pud sila karong bulan na so asam tangitag watan sul watan nawag kayang magulang mayor kung nakaikatabang namo mayor mga imig sa gamay financial at tabang ko ay ka panginabuhian may source pagkaon. So ang financial pwede pang kapital or apil na pod ang pangtambal na Bisag magtuba-tuba lang ko rin baligya niya. matulog pod nung pagtarong. Makatulog basta makainom lang ko alaksan lang tumar ka namungulungol sa alaksan. Makatulog ko sa alaksan. Tawa mo ko'y palitan. Naunta ko'y maintenance ini sa center, mga pang center. Murag wala na may wala po bata masugo na ko.